pulong nga naay kumpiyansa Ginoo, naay otoridad nga gikan kanimo Amahan. Salamat Lord nga padayon ka Ginoo nga mamuhat sa tanan Ginoo, sa tanan ako Ginoo nga mga kaubanan Ginoo, sa pinakabata hangtod sa pinakahamtong Ginoo. Salamat Amahan nga mabati ginila Ginoo ang imong presensya Ginoo Amahan. Salamat Lord nga ikaw Ginoo mo'y magapanglihok sa ilang kinabuhi Ginoo, sa among mga kaubanan Ginoo nga nagakaluyan na Ginoo, wala na namo sila nakita na nga nagsimba. Salamat Ginoo nga ikaw Ginoo mo'y magabisita sa ilaha Ginoo, kung asa man sila karon Ginoo, kung unsa man ang ilang ipangbuhat Ginoo. Salamat Ginoo nga always ka Ginoo nga magapa-remind sa matag usa Ginoo nga naa ka nga Dios Ginoo nga nagalantaw sa matag usa kanamo Ginoo. Salamat Amahan nga ikaw magapanalangin sa matag usa karon nga si manahana Ginoo, financially, physically, spiritually, emotionally Ginoo, sa tanan nga nagtrabaho sa office ikaw maga-bless kanila Ginoo, nga mahimo sa sila nga blessing Ginoo sa ilang mga kaubanan Ginoo Amahan. Padayon ka Ginoo nga magapag-grow kanila Ginoo, sa mga naga-eskwela Ginoo, sa mga college student Ginoo, nga nagpadayon sila Ginoo para Lord sa ilang Ginoo nga future. Salamat Ginoo nga kabalo ko Lord nga ikaw Ginoo mo'y magagiya, magahatag kanila Ginoo sakto Ginoo nga panghunahuna Ginoo sa mga desisyon nga pagabuhaton nila Ginoo, even sa among mga young teens, sa amo Ginoo nga mga young people Ginoo, sa among mga junior high, senior high Ginoo. Salamat sa strength nga imong ihatag kanila. Salamat sa wisdom Ginoo. Salamat Ginoo sa imo Ginoo nga Holy Spirit Ginoo nga mao mag-work sa ilang kinabuhi Ginoo Amahan. Lord, ipa-remind sa matag usa Ginoo nga hapit na ginang imong pagbalik Amahan. Always Ginoo nga ipakita Ginoo nga Lord, serious gid ka nga Dios Ginoo sa matag usa kanamo Ginoo, nga dili gid ka Ginoo matiaw-tiawan nga Dios Ginoo, dili ka pwede nga binuangan nga Dios Ginoo, kay Dios ka Ginoo nga just Ginoo nga Dios Ginoo. Salamat Amahan nga ikaw Ginoo magapanalangin sa tanan kanamo Ginoo. Salamat Ginoo nga ikaw Ginoo may magauban kanamo Ginoo, even sa tanan nga mga buluhaton Ginoo, sa meeting ugma sa tanan nga mga pastors. Salamat sa kaalam, sa giya Ginoo, sa presensya nimo Ginoo nga magapanglihok Ginoo sa matag usa Ginoo, sa youth fellowship Ginoo. Salamat Ginoo sa mga kabatanuonan Ginoo, nga imo gid sila Ginoo nga giprotektahan Ginoo, imo gid sila Ginoo nga gigiyahan Ginoo, imo gid sila Ginoo nga gimulda everyday Ginoo, samtang Ginoo batan-on pa sila Amahan. Salamat Lord nga i-bless nimo Ginoo ang tanan-tanan Ginoo nga mga trabahoon, even ang tanan mo nga mga kaubanan nga mga pastors, churches Ginoo. Salamat Ginoo nga ikaw maga-bless sa tanan Ginoo. Salamat Amahan nga ikaw magauban Ginoo, pinaagi sa imong balaan nga espiritu Ginoo. Ikaw magapasinati Ginoo, pinaagi sa imong gugma Ginoo, sa imong anak Ginoo. Ikaw Ginoo Amahan mo ay magapang magiya Ginoo sa matag usa Ginoo, nga Amahan Ginoo sa tanan Ginoo. Salamat Amahan nga kini Ginoo even Lord sa among cottage prayer karon Ginoo nga kahaponon. Salamat Amahan nga ang imo ang presensya magapabati Ginoo. Salamat Lord nga daghan na po yung mga katawhan Ginoo nga makabalik madasig sila Ginoo Lord sa pagpangalaga diha kanimo Ginoo. Salamat nga ikaw magaproteksyon kanamong tanan Ginoo. Salamat nga ikaw magabantay kanamo, magapalayo kanamo Ginoo sa mga disgrasya, sa mga kadautan Ginoo, sa mga problema Ginoo. Salamat nga ang imong kabiring Ginoo kanamong tanan Lord magauban gid Ginoo, pinaagi Ginoo sa imong gahom Ginoo, ug pinaagi sa imong balaan nga espiritu Amahan. Imo ang tanan dungog maya Ginoo. Pasalamat Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen and amen.